Okay, move on lang ko ni Haron nga masabtan dayon. Kining pag-file ni Gwen Garcia og election protest batok ni Pambari 4 para na kuno hinungaw ra na. Hinungaw ra na kay tungod ang iyang 1.2 billion pesos nga gipangayo didto sa provincial board nayabo. Gibulabog magod ni Jimbo Borgonia. Mo nang protesta dayon siya. Kini magkumufile kag election protest sa tinuod lang either imo ra nang gibuhat para nga intact ang grupo. Tingali kay si Gwen di gusto nga mabungkag ang One Cebu mo nang iyang gitagaan og jutay paglaom ang iyang mga kaubanan. Now didto niya gi-announce kagahapon adlaw atol sa gipatawag niya nga tigom kuyog ang pipila ka mga mayor diri sa lalawigan Sugbo. Now katong mga mayor nga nitambong didto nga katong mga nagyango-yango ni Pakpak ni Abiba mga kuluko ito nga naman. Ikaw mayor, nidaog ka sa imong eleksyon, One Cebu ka. Imong protestaan or imong gisuportaan ang protesta ni Gwen. But pasabot, ikaw mismo, imong gitagaag lama ang imong kadaugan. Imong gitagaag bala ang imong mga kaatbang sa politika nga musakay na hinuon sa isyu nga dunay tikas tong eleksyon na. Di ba? So, kung niabiba ka dito, nipakpak ka, so atubangan ni Gwen, buangon ka. O dito, buguon ka. Kana. Now, kini magong storya nga si Gwen wagid kadawat ba siyang kapildihan, di mo kumutuo ana. Katong di kadawat mo tong nangapildi lag 7 ka botos, di ba? Pero kanang gilubong ka og 300,000 votes, I don't think dili na nimo madawat. Tamparos na. Kamatuura na nga bisag unsaon nimong piyong sa imong mata or lingiw inigbalik nimong tan-aw naragay pon sa imong tungod. Kamatuuran nga di mo lakaw. So kinahanglan ng dawaton ni Gwen and I believe hagbay ra na niyang gidawat. Kining pag-file niya election protest dili man tungod kay wa si kadawat. Tungod kay gusto gid niyang ilugon ang gahom. No? Di na siya kapaabot for the next 3 years. Sa sunod eleksyon, 3 pa taong katuig, I don't think makapaabot pa si Gwen. So, pangilog yun ni, practically. Now, nakoy tambag kung naminaw ron si Gobernador Gwen Garcia. Para nga makabawas kang bari 4 ma'am no, kini ay. Asa kay maayo. Naranin nimo og imong buhaton or dili, okay ra. Pero, kini, tambag ko nimo. Asa kay maayo karong gabi iatol gyud alas 12 sa kadlawon kat dito sa atop ug asa na nagpuyo si Pambari 4. Unya tanaw ganin mong nahinanok na sila sugua ang imong buhok nga muhinay-hinay og kamang lapos dito sa bintana ug asa na natogs Bari 4 unya sugua nga musuksok sa iyahang ilong or sa iyang dunggan or sa iyang baba aron dili makaginhawa. Di ba? Sumagot unsa may nahitabo ato ni Dr. Rowena Borden, di ba pagbuntag patay na? Bitaw, pero kung tanaw nimo nga daghan kay altar si Bari 4 siyang kwarto ay nalagdayon na. Arin na lang tas protesta.